Wow, suga gid silang wifi dari. Ay, wag na siya kabalo ba nag-connect ko. Libre na ko, yahay kayo. Kusog pag yung signal oh. Mao di nga sang hinaya sa mo ang connection dai sa balay. Ni isa hinaya sa mong wifi. Wa pa ko ingni guro sa silingan namo nga nagkunik-kunik dai na siya. Baga kay gnawong. Kung ako ko ingni, wa jud ko kabalo ba asta mo di nga sang hinaya sa mong wifi. What ra karon? Grace. Unsa man ang akong nabalaan? Connect man ka sa mong wifi. Mo di nga sang hinaya sa mong connection. Ay, pag sure. Unsa pag sure jud ko kay naingon sa mo, naingon sa ko ah. Day, baka ni mo mo konsulta sa kuwa. Oy, di ka kabalos matuod, magbuwan na ka? Mao mas tang hinaya sa mong wifi kat nya na din nakadungog nga. Ikaw diri nagconnect asa daw kusuga sa imong connection diri kay baga kay kag nawong isa ka uy, mao di asa dako asa mo ang among dapat ipaload kay ga-connect ra ka diri ang free. Wa ka daw ulaw ana free. Asa magagi ka na ng istorya? Nay nagingon sa ko ah. Kasi nasuya lang kay dagko kay kagbero no, ako gagmayra. Nasuya jud ko kay ngano mo connect ka sa mong wifi niya. Ako itigbayad niya, ikaw tig-connect ra. Kasi nang pamatuod mo nag-connect ko sa imo ah. Natay nagingon sa ko kabaga pud nimo ay mo dinay pa jud ka. Kasi pag tuloy mo sa kuwa wala nang gyud ko. Kung anong kusog man kay imong connection. Oh, kusog mo na kung connection diri imo ay tuig na hinay imo dito. Hinay jud ka nag-connect man ka. Nag-connect pag sure dihay pagtakag sulti Baga kay kag naong, baga kay kag naong connect ka sa wifi niya free ra. Ay, kailangan na ana gud na ako nay bayad. Pag sure kanus pa ko naki-free sa imo ha. Ako aning sarili niyo akong gina. Tanawa daw ko be. Kung sarili naman. Sure. Tanawa ko. Tanawa? Tanawa, kita ka ng wifi dira. Amo ana. Imo ba dai na? Amo aning wifi. Imo din na. Ha? Hacker man kay ka. Hacker si mong mata. Yan sa man nimo ni og di wala nimo ni giya. Wa ko'y labot anak kay nakikonek ra na dito akong cellphone. Wa ko nakikonek sa inyo akong cellphone mismo na connect ra na dito. I-forgot ko ni bis. Di man ni makonek og kuan, ha? Okay ra unta tug mo connect ka. Moingon ka dito sa mga, dai makikonek ko dai be, magbayad lang ko kada bulan niya. Ikaw diretso ra man kag connect. Trabaho nimo ba lamig ikasagpaon gyud. Bas baga kag nawo makikonek na lang kay ka. Di pa gyud ka mo ingon. Sa dapat ako, may gituyon ako nang connect ra man akong cellphone daan diha. Wajud ka nagkuan wala na jud ka nang di ka kinsa ka ning wifi mangutana daw ko kay para makibulan-bulan ko. Kami na ka perminti sa kuha. Nagsimidugay naman pud ka nag-connect. Ani man asang hinaya sa mong wifi? Unsa pila rin na kasi pud ako i-connect isa ra man na. Dugay na kasi connect asang hinaya sa mong mga cellphone. Ay nasuyo lang ka hinay nyo dito. Hinay gyud kay mo dako kay kaon. Okay labot kina connect ra na dito sa akong cellphone may gituyo na. Gituyo ni nimo. Gusto kay kamo sulong-sulong mura pug nas tamang kuan. Gituyo jud ni nimo ilabay ko yung cellphone nimo ron. Labay. Ikaw kuan na. Dara cellphone nimo, gi-forgot ako na ilisan ko tong password tong kuan wifi na mo. Okay ra man good day nga moingon ka sa kuha nga. Dai pwede ko makikonek. Okay ra jud kay bas makonikon pati ka day nya kana. Imuha naman hinong sarili-sarili ang wifi na mo. Kami naman noy di ka gamit. Uli na dito si Gagyaw-yaw itaon oy. Bisa na naman mo password. Pag magluto ka sa inyong balay si Gagyaw-yaw diha.